Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palimay Drama. Karon upload na po ta sa atong Palimay Drama compilation part 33. Ato na sundan mga listeners dayo no. O may kong pasensya mga listeners no. Dugay jud ta wala naka-upload atong niaging bulan no. Na karon balik na po ta mga listeners. O magpasalamat ay ko mga listeners no nga nagapon mo ga pirmi ga suporta sa atong mga drama yung gihulatan jud atong mga drama mga listeners. Ug ako dai shout out si Kuano nga bag-o lang siya nag-comment sa ato nga si Oscar Abayadug no. Pasensya jud kayo bro no. Na tao jud kay ko wala naka-upload nga karon ako nagbalik. Ug mao ni ang comment mga listeners. Shout out idol kay dugay ka nibalik. Salamat jud kanimo pag-usab Oscar Abayadog nga naa jud ka pirmi gasunod sa atong mga drama. Nga napoy lain nag-comment mga listeners no. Si Hango Sugod ang iyang giingon sa comment nga salamat idol abi ko di na ka mag-upload. Salamat kayo Hango Sugod nga naa jud gapon ka gasunod sa atong mga drama. Og usbon ako mga listeners, inaot lang mga listeners no nga paki-support lang pod mga listeners among Facebook page sa akong tatay no Father Ansan. Paki-support lang mga listeners. O dili na nato tas-on mga listeners, ato na sugdan na atong Palimay Drama compilation part 33. Daghan jud kay salamat mga listeners. Ako si Rocco. Ginaingon, ikaw babae, ayaw ipamugo si mong kaugalingon sa usa ka lalaki nga way gusto nimo. Kay ikaw rin apoy magbasol sa kalahian. Mao kining nitubos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ha! Sputing man. Asang going gan ni mo. Kamaran pa. Domingo maran pa. Manuroy mis kong uyab nga si Alma. Manimba mi para. Para ko kuha may amo sa ba. Lagi simba lagi mo niya. Ko magsimba. Humol. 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 Si humol. Humol ko karang turjakot. Uy. Ikaw ba? Pag-practice og minarunong istorya do. Ay lang sa pa nausap ko nauna na. Di lang sa mi mo humol pa. Hindi sa mi. Sige. Magagaba na gikasimba niya humol din. Magagaba bitaw. Sige. Anya, ang unang panguros nimo ako ha. Ikaw pa. Ikaw nulti pa. Oh. Kuram ikay batanon Sige pa. Alis ako. Sige. Suya nga nagay. Anya hay ang patay kay Jackie Rose sa ning akong anak. Walan sila magkadayon lang. Believe sa kus kabuutan ni kong anak da. Usara kita ayab si Almara. Ako ganyan to. Awag to ako mga bayo. Doon ako sa lambay ni Alma. Karon man magsimba. Hagdo na ko siya kasal. Yung magsimba yun. Sakton ko si edad. Maminyo na ko Rocco! Uy! Kumata ko, gwapo! Si Rika! Si Rika ning nagtawag na ko. Unsa Rika? Mauna, Rocco. Doon ay babae nga naibog di mo sa hilom. Ha? Ug mas kwapa pa na yung uyab nga si Alma, uy. Kinsam ng mga babae, ha? Rika? Ako, Rocco. Rika? Please, Rocco. Rocco, please, buwagi si Alma ba? Ug Okay ka, ako ni? ang panguyab, eh. Okay ka? Sige na, maluoy ka. Okay ka? Nakagusto man ko nimo. Roko ko niya, Rika ka? Okay ka? Uy, pagpatog ka, uy. Rika, babae kang buhat niya. Ikay mo diga, sa imong gugma sa lalaki. Lahi ko kung ako'y makagusto, Rocco. Rika. Og swerte ka. Kay ikaw akong gihigugma. Kay sultihan ta lang ka, ha? Daghan ang lalaki nga nanguyab na ako, uy. Pero silang tanan akong gibasted. Kay ikaw akong gipaabot nga mo'y manguyab na ako. Ikaw, Rocco. Pero, gibaliwa raman ko nimo. Mao nga ni, ako nalinidiga nimo. Yung minyo ta, magkaanak ta. Ha? Sa mga sa itong anak. Nga rokom ko, Rika ka.
Dita anak. Di kasubo ko. May uyab na ko. Si Alma. Mahalan ko siya. Di na ko siya may mong irisaglain. Dili Rika. Kalain ko ta na Rika ko. Siya may midikas yang gugmadiha nimo. Oo, day. Abi ka niya bada ako niya. May uyab na ko nga mo ikaw, di Alma. Di ko may mong magluib ni mo. Salamat tong ha. Ug ikaw, mahalon tasab ka sa tibuok na akong kinapuhi. Sige, day. Doon na simbahan, day. Driver, taxi, driver. Lugar lang diya sunahan, oh. Lugar lang, bay. Unsa? Mao ni gipanabi ni Rika? Ubay ko. Nanabi siya nga ikaw kun bayot. Iyabag siya? Doon naman kayo uyab niya, bayot anong ko? Ako pa ikaw bay no? Imo nang tudjakon babayana. Aron mutak umamba ba ana? Tudyak ka na. Bay Simon. Lambi man sa si Rika. Gwapa kayo na. Daghan man gani ng uyab niya. Pero iyang ipang bastid. Kay ikaw ang iyang gusto. Bidab. Bay, mahal ako kung uyab. Dili ko magkahimo pagluib niya. Sus! Di ba man sa mukha salgod? O Ha? ikaduha, di man sad ka mga asawa ni Rika. Igo naman mo siyang tilawan. Sayang kay bay. Klaro ba kayo nga virgin ba ng babayana? Bitaw sa? Go! May pagtulunan gihatag ako. Oh, Bay Simon. ay, sasabi, go ta. Hindi, sakto na tambag ni mo na ako. Pus lang magipanabay niya nga bayot ko. Sige, tilawan ko na babayan ha. Sige, ina siya bay. Magkikita ko niya sa syudad. Ano mo ni gusto ni mo? Patila ka. Kagdamay na bagbabay ni. Lingin na bag... Ako, kay Virgin, pagod kayo na. O ikaw ang kitaganaan ko, anak. Nagbaba niya lingin. Nagbaba sa garapa. Yan, dali unta ni bay. Yana. Tinigduhan niya mo pa, abi. Roko, hinaya lang ha. Virgin pa ba yun? Nasak-sak ka hinayon, kina... Ate, Roko, hinaya lang ito. Masang kayo. Tinood ko nga virgin pa ka. Agay, kangul-ngul pas pamati sa akong ginhawaan, uy. Sige, tana. Manggawas na nis. Gisudlan tang lodge. Sa dili pa tamang gawas. Sabutan na to ang atong kasal. Kinahanglan nga pakaslan ko ni Morocco. Kaya mo na ko nakuha akong kaputli. Uy! Likaw ko ito bago ni mo. Di man ta uyab. Imo man gusto mahitabo na to. Basta na, di na. Manggawas ta din Dali. Musulti ka nag-ingon, ana? Virgin ko ngayon mong nakuha, Roko. Busa, pakasli ko, Roko. Dili ko magpagkasal ni mo. Dili, Rika. Ako pa ikaw bay no? Si Rika na lang imong pakaslan. Kay ikaw ang nakabuak niya. O, mas gwapa pa siya sa imong uyab eh. Bay, bisag dili tantong gwapa si Alma. Pero mahal ko siya. Ay sus, kanang imong uyab, layo kay na siya ni Rika eh. Galis nga na ng ilong anak. Lapad pa kay gnaw. Sir! Napay duha ka dunggan. Hiluboy! Inuok ko, daghan lain ang gidakon. Naunsa. Kaman. Ang usa gamay, Ay, unya no. usa dako. Ay, saway ako. Naw ka na. Uy, mahal ko siya bisag ko siya ang naong. Ug ikaw hala, gwapahan ka kari ka hala. Ikay pakasal niya. Uy, bayro ko. Unsa? Mao na doro ko. Dali ko no kay gida si Rick sa ospital. Kay naglaslas kini siyang pulso. Buti ba pagkamatay tungod kay di niya ko no madawat nga di ka mo pakasal ya. Pawa ko'y gusto niya. Siya na mo gusto ko nga mahilabdan ako siya. Busa, dili ko magpagkasal niya. Dili pa. Porbida. Doon na gani daw tamhitabuan ng Rika do. Ikaw gibasulon sa mga ginikanan, mga kabanay do. Ikaw yun. Unsa? Ay ulagi bay. Gidali na sa ugda sa ospital si Rika. Kay nag-inom hilo. Dili ko magpagkasal niya. Besimon. Dili gud. Ikaw lang pagkasal niya. Kaya tanaw na ko. Ibugong ka niya. Hagad na siya bay nga uy magpakasal niya. Kapan ang gibalibaran. Tungod kay ikaw ang iyang gihigugma. Huwag ko magpagkasal na Rika. At tinaw nagbasol sa ko. Nga ako siya nahilabdan. Apan nahitabo ng tanan. Basta kay huwag ko magpagkasal niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ricoy. Ginaingon bisag asa ko ang tentasyon na apirmi sa kong luyo. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi nga dili ra ko mahimong mahikalimtan. Ni-text sa pud siya. Hoy! Oh, Sa pas buntag, cellphone imong gihon na kaditsa, Vicky, kaditsa. Nya na na, uy! Banis ako, be. Asa? Mangumpra. More na imo isulob. Oh, good. Ano man di ay? Nag-short malangkap. Pagkasuli sa Vic. Ay, kakapoy ba yan ni mo, Ricoy? Hasta ko isulob, ikapag yung magbuo. Doka, koy. Perti. Duka ang gigupirmi labi nag human ko paniod to. Ngano man, Viber na pod. Nakaibawa man kayel. Permita ka makita nila sa trabaho, anoy. Kada human imong paniod to, dunay manawag sa imong cellphone. Awaron tong taod, muring na imong cellphone. Baya, gibantayan gid ko ni Muil. Ikaw, adalay kwenta ni mo. Nga mula ka kakada alas 12. Asa mo ka paingon, Yel? Why, unay, koy. Uy, unay. Ito na. Tubag ka. Ay, kadiyot sa, mugawas ko kay ako ning tubagon. Hello. Hello, Koy. Naka-lunch na ka? Opo. Unsa? Pasado alas 12 na, wa pa? Karon pa man idunggo ang barko, Koy. Unsa? Unsay? Nga ako karon sa pier sa Cebu, Koy. Kay gimingaw ko ni mo. Unsay ngan? Patay. Birthday ba rong Vicky? Unsa omin ako? Mo na di hari, koy. Ngayon di kag tabang nako kung makalisod na ka. Sige na, Yel. Sige Unya. na. Yel, sige na, Yel. Sige na. Pares bito ta magkasasa, Yel. Pag ganun si Bilyan. Sige, koy. Narayaw yo. Salamat kay Yel. Salamat kay amigo kay kang tunay, Yel. Ato ko ha? Kuhan ko spare si Kinsa? si Ma'am. Si Ma'am. Mamsa. Ani lang sa kadinhi Star Tita. Okay. No sa man ka mo uli? Karon pa gani ko miabot. Pangutan-on naman dahil ko kanus ang muuli. Tukoy po. Tit. Dugay pa? Unsang dugay, ha? Mga usap ako kasi mana din sa Cebu, Koy. Mao ba? Ginoo ko. Ricoy. Usa siya si mana din, Koy. Sabi na itabo ni mo, wa ka mahimutang. Tabang ko timan sa akong mga bisita, bi. Daghana sa mga parinti ni mo, Vicky, nga, manganhi. Hala, murag karon pa man kang kada-birthday nako, manganhi man gina sila, oy. Nabaguhan ko ni mo, King naman. Ricoy, sa mo problema, Koy. Oh, problema, wa, uy, wa may problema. Ano? Wa ko no niya, ano, wa man ka mahimutang, diha, good. Murag wa kasi mong kaugalingon, ay. Hala, ang kuyawan man ka nga niring mong cellphone. Tubaga na, Koy. Ingna siya nga, busy ka. Uy, nakamalay kas, Vicky, nga. Na ako'y kulur kadidang. Lain magtunong sinultihan. Buang, abi na kong si Titit ang nawag. Si Bayriel man di. Ay! Hello! Ayon man si Ricoy. May gitubag pa sa iyang cellphone, sir? Tuwas gawas? Oo, sir. Kung anong ato mas gawas tubagon, dinhiday sa suhod sa opisina. Hinay man signal diri, sir? Oy, itawag ko rin ingna nga may tuyo ko niya. Okay, sir. Ha? Lagi. Ay ka ba nagkaihatod ka? O lagi. Mana ko si Bangistaran. Kay pabaw nanti ka. Sa di ka pa babalik sa Mindanao. Lagi. Lagi. Uy! Ayaw, di ba? Ipangita kang manager. May tuyo siya ni mo. Tit. Manawag ko ni mo ha. Ipangita pa ko sa among manager. Bye. 143. 4-4. Saman. Trabaho sa koy. Kanya nang Viber diha. Yel. Lain ba kong gibati, Yel? Ni-feel ko love ni Titit. Uy! Usa ka diha? Unya? Minyo man ka? Minyo mapagkahan as Titit? Bahala na. Uy! Usi bahala na rin koy. Bahala nag mapatyan kas bala ni Titit? Okay ka lang?
Ready na ko. Yato na ko niya mo sa pier. Karong taod-taod lang. Titit. Ano bang gitutukan mong ko ni Marikoy? Lami yung kabisag unsaon. Nya? Oh, unsa pa? Patilapa ko ni Mutit. Tilap na. Mutilap. Kan-agit ko, koy. Titit, migakos ka na ko. Koy, ika kaysa kumbana. Lahi, jud ka, koy. Perfect. Perfect ka, kuya. Rikoy. Ayun, iha. Ano man? Lips to lips lang sa kapoy. Koy, naaman ako, eh. Bangas ka? Uy, medyo naipit yung kuba. Nani mo? Bahala na, oy. Madara ni. Madara ni. Sagot di ay. Madara ni. Si bahala na, uy. Hilos at ikaw man, oy. Dugo, koy. Mo ilam. Mukha ang dugo-dugo. Lami noon na. Uy, uy. Portrait itit. Ay, ka, ha? Magkadugo, chat ka rin. Lagi-lagi, bahala na, para na. Uy. Dito ka lang tabi ko. Oh, how. Uy. Koy, unsa ni puwas imong brief? Ha? Hait kag sampot? Unsa ning mancha sa imong brief? Uy. Dugo ni? Gidugo ka? Nga lalaki man ka? Uy, medyo naipit yung kuba. Vicky. Mayo, oy. Dugo ni. Klaro kaayo. Grabihan ni mo Rikoy, oy. Hangtod karon sige pagyapon di kag pamabay. Unong na taon, oy. Ibasig kuhaon na ka ni Lord. Nya mapunta niya kas kalayo, dili sa langit. Big pasiluag ko. Pasiluag. Saon, ang tentasyon na permis akong luyo. Madiha. Magyud mo mga lalaki, pasangin lang dahil ninyong tentasyon. Ingnan na lang yun, kamo mga lalaki, way katagbawan. Bisag dagko ng mga anak mo, sige gyapog pamabay. Ay, so? Mao ka, koy, mao ka, mao ka, mao jud ka. Vicky. Badiha. Uy. Unsa? Magbait ka na? Gusto kong bumait pero di ko magawa. Serious ko, Bail. Serious ko. Pagbinutan ako. Wala ko tingin ni Vicky, sukad siya nakalabas kong brief nga dunay dugo. Mao na diha. Kay bisag gidugo, mutira pa man gyud ka. Ako nagitig sa stated. Nga puton na mo among relasyon. Oh, uy. Nanawag si Titit. Hello? Hello. Si Dory? Amahan ni Titit? Ikaw si Rikoy? Oo. Ikaw ang lagi sa kong anak, no? Uy. Wala si Titit, no? Ha? Gipatay siyang bana. Kinabasahan yung text-text sa inyong cellphone taon, ha? Ay, nas Titit, Rikoy! Dili. Gipatay si Titit siyang bana kay nagkahibaw nga may relasyon ning duha. Nagtago-tago ko karon kay gipangita ko sa bana ni Titit. Ako'y sunod niyang patyon. Uy, medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Abigail, ginaingon, way matintal kung way maninintal. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hi, go Abigail. Happy birthday. Mwah. Go Jonah, long time no see. Diin kagikan oy. Ikan ko sa Dubai, gaw, uy. Sa akong pangkabuhayan showcase. Mao ba? Dali dayon oy, sud. Kay ipaila-ila ti ka sa kumpana, dali dayon. Kakita ko sa inyong mga photo sa FB ka. Mao ba? Gwapo niyo ang pana, uy. Murag si Derek Ramsey. Wow, Derek Ramsey gyud. Mao ba, gaw? Lucky. In fairness, ha? Mura po kang si Eden Adarna. Sabar niya, oy. Ing nahinuon nga mura kong si Eden Diara.
Love, nakita ni mo ba ni mo mga friends, oh? Hello, Clifford. Mwah. Go, Jonah. Saan imong ba na dili pa ka? Ang face ko at imanamurag cute sa Jerry Ramsey. Dali na sa suot ka, Jonah. Tana. Hi, Cliff. Ako si Jonah, ang igagaw sa imong asawa. Gwapa ko, liwat ni ikaw, Abigail. Gaw, lawm naman kapi, uy. Madlo ko mo pa uli sa giabangan na kumbay. Layo-layo ba gito ka? Dini na lang katog sa amo, John. Okay na, Derek. Is the Cliff? Okay, oy. Muli ka sa inyo. Di na may bawaan nga may daotang may tabo nimo kay gripo niya kas taxi driver. Ay, di. Rape lang po ko. Mas palabihon pa na kung mamatay sa kalami kaysa mamatay sa sakit. Ouch. Gaw, Ab. Okay na ni mo nga anhilang kumatog? Wa ko'y choice. Ni okay naman ang akong bana. Iya ba yan ning bahay ang among gipuy-an? Love, lain na sa good tuno nimo good. Imo na siyang igagaw. Naglantaw lang ko sa iyang safety. O, way problema. Nagaw, ito ka matug sa usa ka kwarto nga bakante. Pagkit matug si Clifford ha. Nagsige gihapon siyang cellphone. Kisa may yang ka-text. Tuo siguro siyang nakatug na ko ay. Pasiplatan ko kung kinsa iyang ka-text. Siya ang ka-text sa kumpana. Clifford. O ba di ka matug? Kuan lang, paduka pa ko. Ay, duka na ko. Tawag na ko lang ba? Kigakos-pakos animal kumpana. Igaton naman si Jonah. Pasi nagagusto siya ni Clifford. Kung doon naman kani, makapatay ko ikakaw ini. There were nights when the wind was so cold. Ima cellphone, no? Ati man na. Basig importante. Uy. Love, nag-message mo niyo? Si Jonah? At doon saan ako si Jonah sa ospital, ha? Oh. Ka-concern ko di mo sa kong ikagaw. Kinanglang tabangan na to siya, love. Kay, operahanan ko na siya sa iyang appendix. Kay mubuto na kuno. Mato pa sa doktor. Pero tinimong kabalakang Jonah, no? Nga naman, kamo na? Oh, ha? Ato basig mamatay siya. Og dili na hinuon ka maka-jer-jer niya. Uy, nagsilos kasi mong igagaw, Abigail. Oh! Kay nga naman, wa ko'y katungod? Oh. Ha? Pwerte yung text-text, bisag kadlaw na atong birthday nako. Minyo ka, Cliff. Ug may bana si Jonah. Unsa man niyo kipuhat? Friendship lang? Ana lang? Ay kung niyo himo ang buang Clifford. So hito ko sa akong ikagaw. Sa daga pa si Jonah, napamabdusan siya. Ug among nasayran nga ang among first degree cousin mo'y amahan sa iyang gimabdus. Sa laktod, anad na ng ikagawa ug ig-akogaw. Oh, Abigail. Bitaw. Wa man na malimod nga napamabdusan ko. Pero for just for santo in town, Abigail. Uy, dili in town na itong ikagaw ang amahan sa kong kamagwangan. Uy. Ay nalang pamakakpagaw, Jonah. Nidiga nas gawrod ni nga si ay amahan sa imong anak kakamagwangan. Ug mao na hinungdan nga sige kang dapatan sa imong bana kay nahibaw sad siya nga dili si amahan sa imong kamagwangan. Og kinsa may nagsulti niya, anak? O kinsa pa? Si gawrod ni mismo. Ha, magkatawa lang mis imong kabakakon siya na. Mao nga kung naanad ka anang paigo ug igagaw, ayaw iamong akong bana ha, kay bisag kita'y igagaw, sama rapod nga igagaw na nimo si Clifford. Kanang imong pagkamanyak, kanang imong pagkademonya, adto na sa lain buhata, ayaw sa kumpana. Naluoy ko nimo, Jonah. Salamat ni Cliff, ha. Abi na kugludon ka sa imong nahipawan. Bahalag load ka. Basta kay Kay? makatilaw ko nimo, Jonah. Tilaw na di ay. Oh, kung makauyon sa free test, permi na naton yung buhaton. Asa ka? Mulaag. Muuban ko. Di ka malingaw kay inom ako nga tuan. Mao ba? Di na ka ulit tao, Clifford, oy. Minyo na ka. Gawas pasad, di ka makalakaw kung dili ko nimo paubanon. Tuog na lang ko. Sure ka? Nga naman, napugganti ka? Nahibaw ko. Magkita mo's demonya na kong ikagaw, bigkaon og manyak. Nahibaw ko
Natintala ka niya. Grabihan ni mo gradar sa. Muro mag-NBI. Ikaw ang nagtudlo na ako nga mamahimo kong NBI, Clifford. Daghan kong nabasahan sa inyong convo ni Jonah dong nga gusto mong magkita karon. Kay gusto kang motilaw niya. Ana lang. Agyog padasa kong igagaw, Clifford. Kay puy-an ako ang prisuhan do kung masakpan tamon duha. Timan ina. Ay, kinakasipat ka sa inyo, Cliff. I want you. Alangan. Third time na good ni Mato Aron. Kaya bas mahipong si Abigail nga nung nawa ka sa inyo. Bahala to siya eh. Gihagit mo ko nimo. Pagkalalaki. Naunsa ka? Wa ka makaila ining panty. Imo ni. Nakit-anin ako sa body bag sa kumpana. Gituyo ni mo, di ba? Nga naman, nalain ka? Nalain! Kay nakagamit ni mong akong pana. Nalain! Ay! Nagumok! Aray! Boy, ikaw! Ano ni? Naunsa ka niya! Naunsa ka man, Abigail, nga nanong ka man! May kay di ade mos giabangan nga bayis inyong anak, tiya. Ngano nanong ko dinhi? Ug gibugdo na kong inyong anak. Kay gitintal niyang kumpana. Gamit sa kumpana. Pero ba kini, Jonah? Yan ba ako may makipugno, ha, Abigail? Ang imong tambana kay siya mo igiganahan nga mo. Oh, Jonah, naunsa ka ba in town? Kabaga na yun di mo og naong takadaghang lalaki. Ang bana pag yun ni Abigail ang imong giganahan. Gano ka ba, ha? Nabuang ka ng anak ka? Itaw mo pa sa inyong gipuhat ni Clifford Jonah. Bayra ninyong duhang inyong pagtaydor nako. Kihata mo duha. Buhata, Abigail. Kauuhaw kaayo ni Abigail. Pasayloan na lang si Jonah o si Clifford. Makahatag ko nilang pasaylo tiya itisa. Tiyo chito. Mapriso na silang duha. Abigail. Tao lang gid ko. Kung antong kalagot nga dili ko mahatag nila og pasaylo. At the end, o na lang kumukiha sa kumbana o sa akong ikagaw. Pero, tigbuwag ko ni Clifford aron mahatagan og katagbawan ng ilang gibati. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Christina. Ginaingon, swerte ang babae nga makahimo og anak. Di malas kini, ilabi naghipaangkan lang. Mao kini nahitabos kung kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Sulti, Christina! Kinsa nga mahana ang imong gibablos? Kinsa! Ay, nalagpangugat ko pa. Anong dili man ko mangugat, ha? Nga dili man ka mo sulti, kinsay naka-ego ni mo? Ay, sus pa. Di na mahinungdan nun. Uy, importante nga babae gid ay ko. Namaptas man ko. Complete na kong babae. Ambot ni mong anak ka! Tadaga ni mo guyab, Christina? Ako di nakapamabdos ni mo? Ay, nalanggot pagdakag istorya, Pidong. Uy! Kundi ni mo ang kunin gimabdos na ako, di ko mamugos. Ha? Pagkatawhon ko nino, kung mudako siya, ay sag ang kunang amahan kaniya, ha, Pidong? Sure, magigakag-girl nga si Pidong ang amahan. Dili Sure ako. ko bayot, uy. Ay! Kaming mga babae bayot, mahibaw yun mi kung kisang lalakiha mo ay nakaigo, nakashoot. Hala no, may mga babae no, may bao mo gisa makaego. Kami mga bayot, ambot lang. Aw niya. Wa man kaha mo angkon si Pidong, ha? Maalagi, uy. Ako man siyang giingnan nga, di ko mamugos. Oy, ang resulta na Christina, mapaangkan ka. Oh, anak gyud yuts. Hala no. Mo ba? Di na ko siya ipaila sa kong anak niya, uy. Nga si amahan. Wa to'y ayong tawhan na. Way barugan ng pagkalalaki. Pa! Ja! Isugang gihapon ni mo pa, uy, nga kaanak ko, nako! Panganak yan! Alay, nasad ni mo pa, uy. Ayok paninood, good. Ihatod na ko sa ospital pa, sakit na siya. Hospital ko taon. Sa sentro ra ka. Di Kaya watay ko. kwarta. Tugat-tugat kag patira unya. Patabang ka na ko ron. Huwag gani ka musulti na ako nga si Pidong di amahan na. Papasadoy. Papasadoy? Diin man kakaibawa na pa. Sa amiga ni mong bayot. Ha? Nautan naman ko niya. Iya sa kong gisultihan. Nga wa ko numuangkon si Pidong.
nga siya amahan sa imong gimapdos. Mauna ng resulta, Christina. Basta anak gani nga dili mamati sa sulti sa ginikanan, magabaan yun na. Sama aron oh. Gisakitan ka na sa imong tiyan. Kaanak ko na ka. Unya, ako imong amahan ang batdo nimo sa ospital. Kay kaanak ko na ka. Oy, sa sentro na ka mga anak, day. Hala, tana. Madol na sa sentro. Oy. Raan man ni, oy. Ay naman, Christina. Wa man din, eh. Unsa tong imong gisulti nako, Maribel? May uyab na ko, Mama Christina. Unsa? Kasi anyos ka palang nanguyab ka ng babayana ka? Alangan, uso man. Biidi nang, Christina. Kasi mo nga ando? Ruben nang. Robin, Padaplen? Ruben Aristado. Igon sa bang kang pidong? Ako sing uyo anang. Igsuon siya sa kong papa. Oh, mao ba? Ako no. Ni okay ko nga mag-uyab-uyab na si Maribel. Pero bata po mong duha, uy. Ayaw sa ninyo buhat ang buhaton sa magtiayon, ha? Kay dili pa mo angayang muhimo, ana. Okay, noted ng Christina. Animal. Sa kadaghan og dan ining dapita. Magkasukat pag yun may ining tawana. Ay, hindi na ako makalikay ini ta. Ay, kumusta? Nang isnab ba? Nilaga mong tanan ako kung diin ko gikan, Christina. Ini sa imong pagkabata. Gikan ko Saudi, oy. Og daghan kog dollars. Kan-an ang dollars ni mo. Ma, ako nalay hugas sa mga plato, be. Mahurot noon nagpagkabuak da ron. Pamundak pa na ni mo. Isapot ko eh. Nga naman, ma? Hilom na lang guda, Maribel. Pagtuon, be. Nagtuon bitaw ko niya. Saba makanasig pamundak ni mo plato diha. Dinadisturbo ko. Ay, animal. Sa kadugay nas panahon. Karon pa siya nagpakita. Nanghambog palit siya. Butangin nilag kape para mas lami, ma. Hilom na guda, Maribel. Naglagot ba ako sa imong... Kinsa, ma? Ma, unsa naglagot ka sa imong... Kisa nas imong, ma? Wa! Lecheng gatas kape, nga way asukar. Biin ninyo ng Christina? Kinsa ka do? Kuan, kining uyab ko mo reveal nang. Bisita ta ko niya, okay ra? May uyab naman siya do, si Robin. May bawit ako nang, pero na may panutihon nga, may the best man win. Oh, hilas! Nabaya ninyo rin mga millennials, ha? Puyo! Uy! Pitok-pitok ka lang ra ba? Pagpuyo! Ma, nanangid naman ko ni mo gahapon. Isugot naman ko kagoy. Moingon gani kong puyo, Maribel. Puyo yun na, Maribel. Uy. Kahiyon man ko'y ahak ba yan eh. Kalami ang tas akong pagkatupok kawon man putas kaihiyon. Huwag man siyang higdaanan si Maribel. Nisipat man kaning bataa. Human ako pangitaon ako siya. Kalamis pamati na ako human makaihi. Gilok man ko. Gilok mo. Tingog man rong Maribel. Gilok. Ang akong flashlight. Pagka na hayag kaayo. Nga animal! Nag-unsa mo dihang duha? Nagtsula rami nang uy. O sa'yo nagtsula! So, dere, Maribel! Animal mo, ka mga bata pa ninyong duha. Ikaw, Ruben, paulis inyo! Pauli! Uy. Ano lang tali ni, okay ra ka? Sige, Romel. Kaliyot sa... Ha? Sure to ni, be. Sa ano, Nga naman. ting Robin? Wa, lagi. Uy, sure. Lagi, promise. Basta ha? Romance ko na tabi. Kung wa pa ba? Time pasa. Time pasa pa. Kung magtus ko, pakaslan ko ni mo, Romel. Sa tulo pa. Bantay. Padir inok. Padir Jusui. Padir Barok. Grabe yan. Nagkanang parang ikontrata, pero murag mo pakasal. Padir po.
Father Edwin na lang, uy. Oh, Sir Edwin. Dito maminaw, ani. Dito mamunaw, ani. Maminaw sila, ani? Dito maminaw, ani. Gina Nga naman, bakon sa data. Sige na ba? Laina, manggod, uy. Wala na. Bawasan mo ilok, uy. Nga, uy. Medyo naipit yung kuba. Nasad, uy. Si Bot, magod-hagod. Sabi, Pwede magkisa niya, magtabo ko sa kong ilong. Wow, may basket. Ay, Basket sa ni. Shot na ng dribble. sige lang, ayun na, ipadong ilok. Ay, pinaknit yun. Unsam. Ilok yun, uy, lang. Unsa? Kalma, ma. Mabdos ka! Kaysa amahan, kalma ka karon. Si Romel mo. Ginoo ko ni mo Maribel, pagkabata pa ni mo intaw. Anang, di na ako eh. Talikod, wili sa kay bawk kong ilok. Oh, biho. Ito may last good ato, bisa nagtalikod. Oh, pero... Bidadil gina ako. San siya. Sa hesto na mo, husto na mo. Pagkainahak ni mga kabatanunan karon. Pagkaliwat ba yan ni mong pidong? Oyuan, mananako siya. Den hilang kado ha. At tuon ako Ruben sa ilaha. Maayo nang niya siya aron maklaro ning tanan kaysa gay amahan sa gimabdo sa akong anak. Di na kuha oy ng Kristina. Alabaw, mag-uwi mo na binoy. Hilo, musto na mo. Ay, usan ninyo nga mo angkon. Nood yun day nga history repeats itself. Ang nahitabo na ko kani ato, nahitabo usab karon sa akong anak. Hala. Ang nahitabo na ko, nahitabo usab sa akong anak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janet, ginaingon, ang pagpakasatawhanon, ang pagpasaylo, balaanon, mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimot. May abot ang bana kong butan ay, karon kag tawhana ka. Pero min na lang yun yung gibuhat da, dugay mo pa uli. Net, abrihe ko be. Katugo na kay kuday. Katuges gawas do! Ano sa mga kadiya day? Ha? Patubaron ka mo higdali sa tong iro. Abrihe be. Di naman po kasi mong kirida. Nabuwang ka diya. Kirida ko taon. Ay nalanta ni mo Leo. Perme na lang kang muulig ingon ni Arong Urasa. Alas 11 na sa gabi eh. Dito na lang unta ka matongs bay si mong kirida. Abrihe ko. Pasudla ko. Dili ka ni mo ni. Di ka ko ni mo. Pasudlo na. Katila ron ka ko ron. Abrihe ko dili. What? Ay! Ngilngigan ni mo sa. Ako ni gasto ni baya. Unya. Di ko ni mo pakatulong din eh. Ngiga ni mo no? Nagsalig ka nga ikay nagas ko ining baya? Hoy dong, ay pagilas-silas oy. May mong mulayas ko ining baya oy. Layas! Layo. Hilak man ka. Ha? Hilak man ka. Ikaw rin nagsulti yung bana nga, mulayas ka sa inyo, nya karon. Layas na ka, hilak kag diag ngayo. Gila sa kasi ang gisulti manoy tiyo oy. Ang lago ton po ni mong bana nga di man mo siya pasudlo no adto mo pakatulgos gawas. Tarong mo kang asawahan na. Noy. Mao na kini ang gisulti sa tong inahan mo Janet. Imbes ka ni adto sa daga ka pa, hayahay kay mo kinabuhi. Matug ka, mo mata lang kag mukaon, matug ka, matag kaon. Unya, balik sa kagatog. Karon unsa naman eh, ha? Unsa naman ning nagminyo magyud ka. Oh, nakig-away magyud ka sa tong inahan nga may pugong nimo nga dili lang una magminyo kay di gustos mamang magkalisod-lisod ka pero nagtuman man kasi mo gusto ha. Papamahay mo dai ni Musliyo. Gipada pang iyang ginikanan aron sa ingon di makabalibad si mama nga magminyo ka. Kisa mi sa Janet, di ba imuha lang gyapon? Balik to sa inyo. Ay pasaylong Leo. Ing naay niya nga ing aning nagminyo na kanya mag-away mo gyud nang magtiayon. Ay gilak-hilak niya natural na ras magtiayon. Ulit to sa inyo kaw. Oh. Kanahan ay. Wa lang ay. Hilak ulit to gani wag tagkal eh. No to siya biyaan lang ko.
Sukog sermonan, unsa ng bihana taon, kalit kawagtang. Buntong rang nawalag kalit yung hilak. Ay, mao nga ako, bahala matiguan ko. Di gyud ko magminyo, bahala ni. Di ko musuda ng kaminyoon nga way saktos karga. Magminyo gyud ko, unya magkalisod-lisod kog buhi sa akong pamilya. Ay! Janet? Sorry. Sorry po, Janet. Nakalitan lang ka itong higayon na. Ang bilang bata, be. May nadakag bata. Natuog mong tao niya, eh. Bebe. Ipahimutang ti kasi mong kuna, bebe, ha? Kay magpahimutang po ni Mama Janet ron, ha? Kakilok ano eh. Mo na imong gusto, di ba? Nipis naman lang lagi ka ng imong tila. Kini ako rani ha. Imuni. Tingalog ta. Kagisa man yung number nga nag-text na ako. Kailain magtaneksan, uy. Hangtod karon. Wa pagit ko malimot sa imong gibuhat na ako sa sinihan. Hala, silito ni. Iyan yung number. Hanggang yun yung tawanan, uy. Ako din papason basig makabasa sa layo ini. Na-erase na nako. Kako dyan yung tawanan ay. Sige, naghapog text. Love, paghihapon ti ka. Hangtod karon, Janet. Amiw yun yung tawanan. Ako din papaso na iyang text. Makadara ni Kupot. Salamat sa mga paghatod na ako sa ospital, ha? Way sa pa yan. Okay naman ka. Nya, piyan na ta ka, ha? Sige, salamat ni mo, ha? Way sa pa yan, miss. Ato na ko. Mauna na. Musalig lang tayo sa laki. Resulta, na mabdos. O ako na magpakita niya ang nakapamabdos. Naluoy ko niya. Kung ako pa'y nakapamabdos niya, di kita ko siya pasagdan. Maayong patyon ng mga lalaki nga. May lamuturjak o babae. Hindi pagkahuman, mubiya na lang. Pagkaway ayo. Oh, Bajilom. Kasi may gisigihan ni mong dial diha. Ganiha raman kang busy sa imong cellphone. Blaka ko sa kong migaw. Ikaw ba nga akong gihatag ni mo nga imong akot ang himuon ni mong ka-textmate ba? Ano mo na eh? Na-miss call na ko yung tawag. Busy mo ko ako matukatubag ba? Siya may text siya na ko nga. Kaya ko doon maghikog lang kuno siya. Uy, mau ba? Oo. Bay, Ruby. Bani ko, Bay. Gamiton tayo mong motor, Bay. Tuon ako sa boarding house na kung amiga nga si Janine. Sige, Bajilom. Daw ko na, ha? Sige, Bay. Nen? Elisuon ako, Bay. Ang saradura. Uy, gilak. Mauka di gilak. Manabli man. Oh my God! Bajilom! Dugo, nagkadugo yung pulso, Bay! Janine! Kiduo ko! Buhay pa siya, Bay! Dali! Asa siya! Ikarga na siya sa kumutor. Ano mo na siya sa ospital? Dali! Bay, siya day akong ka-textmate. Oo, Bay. Nadaan naman ko siya din sa ospital atong last week. Kuyapan siya ang finding sa doktor. Mabdo siya 4 weeks. Ano ba? O rin maghikong ni Bayhana. Kakag yun. Salamat sa inyong pagdana ko din sa ospital, ha? Second life na niya ako. O second time na pud ko nimong naluwas. Ikaw din, Sir Rupi. Ako? O ay rin usbang imong gibuhat, ha? Luoy ang bat ang nasi mong tiyan. O siya'y labot sa kibuhat sa iyong amahan diya nimo. Pakatawa siya.
Bisag way mga mahan niya. Ako'y mga mahan. Kinsa ba naka-text ni Mulit? Akong amigo, good. Isang amigo ha? Si Nunit. Isang Nunit? Wa ka makailainin niya. Naamigo niya ako sa high school pa ko. Unsa? Niga ni mo no? Nya malipayon lagi kay ka basta siya imong ka-text. Bayot na? Dili, oy! Naligo si Lito. Ako masakon kinsa nag-text niya. Narayan sir. Oh. Love, sadbaya ti kalit. Janet. Kinsa man Janet? Ako replyan. Love, sadbaya ti ka, Janet. Love, yun ti ka. Ako nag-send. Huwato na akong mo-reply. Dali ni-reply dayon Love, payati ka. Pero naglabad ang akong OE ni. Unsao na lang kung mahibaw ang akong bana. Di ay ha. Minyo po di aning babayana. Akong replyan. Ayog labta ang imong magkita ta. Magmotel tang duha. Magmotel ko na misilito. Unsa ka kung makikita ko niya no? Iniglakaw ni Leo. Mula kaupot ko. Makikita ko ni Lito. Dali-dali na ko papas ka ng mga text na ako kan Janet. Na-erase na ang tanan. May kawas na si Lito. Nahuman na siya kaligo. Ako tong cellphone ang nagtingog ganina. Nakabati day ka? Oh, imuha. Basta akin sa'y nag-text ni mo. Kaya maligo na sad ko. Uy, si Janet nag-text. Iniglakaw ni Leo, mulakaw pud ko. Magkita ta sa motel sa Uptown. Huwatak ko dito. Gihagad ko niyag motel sa Uptown ko no. Magdalali kong ilis. Kinahanglan mag-una ko kang Janet dito sa motel. Tuwa na nga akong bana. Nagdali-dali, nagbiya si Lito. Sundan ko siya. Mag-abot lang tanin niyo dito sa motel sa Uptown. Magdakog kutsilyo. Huwag pa man mo text si Lito kung naana ba siya sa motel nga iyang gi-text na ako. Magpaabot lang ko nga mo text siya. Kung pa mo siya mo text na ako. Piya akong textan nga dool ako sa motel nga iyang giingon ako. Dool na ko. Ikaw? Di anak ko dere. Pero wa pa ko nisod. Ikay una kay lalaki man ka. Nasanda na ako. Tuwa na si Lito. Nisod na sa motel. Anilan sa ako din magpundo. Maniid lang ko kinsa ang babae nga musod sa room nga gisudlan ni Lito. May babae nga nagsigig text samtang nagpaingon sa kwarto nga gisudlan ni Lito. Ang babaeng manyak man di ay nga asawa ni Leo nga ako igagaw. Ani man, tigsan ako sigaw Leo. Ug ako paaniyon din sa motel karon dayon aron kaming duha gyud makasakop sa mga bitin. Maayo kinitext ka na ko nga magkita ta karon din sa motel. Ha, Janet? Unsa ko ni text nimo god? Ikaw oy. Ha? Wa mo ko text nimo eh. Naligo ko. Pagawas na ko gikan kung naligo, nitingog akong cellphone. O pagbasa na ko, ikay minimiss na ko matuka sa motel sa Uptown. Pong, ni dayon ko. Unsa? Hala oy. Ikaw mag-text na ako god. Bahala kinsa oy. Ang importante kay niya ka. Nakita ta. Nakita ta. Agad-agad. Magdali lang talit ha. Kulbaan ba ako? Ay, mawag ta ng imong kulba dyan. Mawag ta ng... Lito.
Tubo ko ng akong pantilit. Abti ka guni mo. Mauli apas. Lito. Mga bitay! Mga hayop! Sige kag pasangil na ko, nga may krida ko. Ikaw naman nandun ay laki? Ha? Ay, nagdebate siya si Janet, bay. Sa? Gusto kang ikaya ko lumatan? Ha? Okay ko sa bayana ka. Huwag noon sa tikaday. Kalibukan mo. Animal ka. Animal ka. Bahay manggal ka, patsin ka, manyaka ka. Manyak! Manyak ka! Gubot kayo mi atuhi kayo na. Nabunog si Lito kay gikulatag maayo ni Leo nga akong bana. Ako sad, daghan og kinaurasan. Dili si Leo nag-text na ako nga magkita mi sa motel. Kundili, si Elena di ay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Otek. Ginaingon, usa may akong sa gagisilutan kog silot nga perting bugata ug dili na ko madaog. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ma, Manoy, may ipinaila ko ninyo. Kinsa man siya dong Otek? Ang si Aden, akong pangasaunon. Unsa? Aden, akong pangasaunon. Magminyo ka na, Ote? Oo, ma. Kay nadlo ko nga, malapas niya ko sa kalendaryo taon. Dili man lumba ang magminyo, good? Din, tingog din. Manggiwaw nung ni si Adin. Ingon ko, day, dili lumba ang magminyo. Unsa man ka, diha lang kas daplin, day. Muli na lang ko, Otik, uy. O may gusto imong inahan nga magminyo ka. Ayun ang pagpangluod ayon, Adin. Nagkalitan lang sila sa mama kay wala sila may bawagod nga. Gusto na ko magminyo. Alisa ko mamugos nila, uy. Kung di sila ganahan na to kung magminyo ta. Muli na ko. Aden! Aden! Diya mo. Manoy, paso na ko si Aden. Aden! Aden, ayaw na pagbiya ba? Ayaw sa... Ay, naku, Otik. Usa makabungol ka ba? Di ko mamugos ang lalaki. Kung wa sila gusto na ako, awlabaw na ko. Wa mo kumingon si mama na ko nga wa sila. Wa mo kumingon sila nga wa sila gusto nimo. Sa gikaingon ko na, nagkalitan lang sila. At tanaw, mamalik ta sa amo. Ako lang pasabton sa mama og si Manoy Dumi. Bag-o palang gani natong gikailang ang babay nga pasawon nung Otek. Nagpakita na magbating taras. Domino. Nalain lang to siya nga nakurata nga magminyo na si Otek nga akong manghod. Natural, kalitan yun ta. Kay wa man ta magdahom nga magminyo na siya. Wa gani ta mahibaw nga may uyab na di ay siya. Diin ka niya punita tong bayana. Gwapahan ka niya? Di man importante kung gwapa o batig itsura. Ang importante, Domi, nga makasakay tas iyang kinaiya o makasakay tas ilang panimay. Kanang makadayon tang pamilya ni Otek ba? Okay na. Nagkasinabot na tabahin sa imong kasal. Salamat kayo, Manoy Dumi. Oo niya. Human sa inyong kasal. Asa mamupuyo? Kining maglain mi Manoy. Og di alam iskilid sa tumbay. Magtukod og among kapuyan. Uy. Kalaming pamation sa lidhay sa asawang Otek. Sa magkama, namantay na ba sa kang Adin? Kinsa man ang lalaki nga iyang ikasulti. Nga murag malipayon man kaayong asawang Otek. Ambot lang kakinsa na siya, ma. Huwag mo kung kailangan ng laki, ha? Karoon kung kakitaan na niya. Baya, no?
Ay tanawa ra gunas adin. Murag yung dagang nakig-istorya ng lalaki. Taluod ra bang tawhan na. Daghan kay totoo ang lawas di ka na siya gikag na preso. Ma, ayaw lang ko pamantay. Kanindot yung talidhay sa asawang utik na sad. Kinsa man ang lalaki nga yung gikasulti pa? Bago nang nag-abang silang karnina. Mao ba? Lingaw kay nakigatubang sa adin, Murag close na kay sila, no? Ma, talikod. Ayaw po sige tanaw nila. Ano mo makumpatalit to na po. Mitalid ay nasag mayo. Na. Sige katawa. Igaton yun ng asawang utik, da. Hain mapunis utik. Ay, susto apa itaon sa iyang trabaho, ma. Naning kamot in taon to. Aron maghatag siya sa kapritso ni Adin. Nahubog mo ka day. Kisa may imong kainom. Tanang ka. Nguta na lang. Bana mo ko nimo. Ay, natuog na si Adin. Kinsa man kang yang gikainom. Nga pwerte mo niyang hubuga. Kanang lalaki nga bagong salta sa tong dapit. Matod pa nila, ex-convict man kuno na. Unsa? Hoy, kalaam ko na itong panghupawa. Hindi na kayo problema? Ay problema. Ang sabi na Albert? Kwarta. Dako bang kantidara? Dako yun. Tabangin ko na, be. Ako'y laing naon nga akong kasultihan sa kong problema. Pila man? Pila, Adin? 10K. 10,000 pesos? O, lagi utik. Kuan manggod ka nang naluoy ko sa akong tatay ba nga to sa bukid nun. May gibaligya ko nung kabaw sa muslingan. Og barato ra kayong pagkabaligya. Og nanawag sa ako ang cellphone si tatay nga anay kuno siya mamarayag na ako. Tik. Then? May kwarta ka. Gai ko pi. Kaya maluoy mo kung tatay siya lagay na mamarayag na ako no. Labi na kwarta maluoy. Judayon ko Sige, Adin. No, ito ding imong tatay. Masay mo tatay. Atong tatay na, Sige, ugma. Hatagan ti kag 10,000 pesos. Salamat, Adin. Daan pag yun ko, makadaa kag yung surtes kong kinabuhi. Daliri, mayroon di kag kalipay. Nakasuway na mga kag lalaking naiblitas. Bulitas? Uy, wapag itawon. Murag Julin gidakon ng bulitas Grabiya sad ana, Dote kay murag na mo bangil-bangil. Anak ba? Dali be. Tatay sa Albert. Ay naman ang ingan ni mo bulitas. Daraw. Ay, murag ko gitas mauna. Gaway na bulitas. Mau di ini bulitas. Bibi pakit lang mo dayon ko. Sige, buon ko kumprol. Parehan asa kang jibadayos sing bulitas. Ano din bulitas si Jibadayos? Pakita na niya siyang amigo ko dito sa skina. Mao ba? Gilok to. Gilok ini. Ay, murag kugon sa murag ipos lang ang kugon sa. Tao. 30, 40, 50, 60, 70, 80. Dako hindi kong natigom. Niabot ng 80,000 ka pesos. Mga ikog unsay among himong negosyo ni Adi na ni. Ngita mi negosyo. Nagkala ko na ng kwartang imong gigulitan, Otik. Oo, Adin. Ako taon ning tinigom. Pila man na? 80,000 ni tanan. 80,000? Oo. Bebe, ako tago na, Biki. Basig mamabahay ka. Niya, oo. Buntag naman di ay. Aden, dahi. Uy. Wa masa kong tupad si Aden. Sa iyo siguro may bangon. Lagro na. Aden! O teknak,
Nasayod ka nas makakurat nga balita? Unsa man ang kurata ma ba? Makurat yun ka, ako gani, kurata na ako, oy. Ha? Si Aden nga imong asawa dong, misakay lagi tubas ganihang kadlaw. Kauban atong Albert nga ex-convict ug ang inahan adto. Unsa? Ma, tuwa-tuwa 80,000 siya din. Akong gipatipigan niya kagabi. Awa na. Ratsada ng 80,000 mo do. Ihatag pa to mo nako. Wa unta to baw na nila silang pagtaban. Oy, dili pa man kaayo ni naliso ang iyang pangutok manang. Naliso lang ni gamay tungod sa iyang kaguol nga gibati. Kaluoy sa akong anak, doktor. Unya, hain naman iyang asawa ha, nga si Adin manang. Kadiyot ha, di amangod ko'y batang ga, gibantayan. Ibilin ko niya ni Dinheron murag monikang duwaan. Hain naman to ha? To ataon, may uban siyang laki. Kaluoy din ni utik manang sa? Luoy gyud kayo akong anak do. Uy, sumula. Giilag man ko nimo Adin oy. Talawaw? Mikuyog kag laking daghag tato. Hahay. Ingon ana gid na siya pirmi. Sige lang katawa. Unya, mukalit siyang hilak o mayo. Ito na ha? Mag-up lagi kong isulti nga mo hilak siya kung magkatawa o nga hilak o. Kaluoy sa akong anak. Dakong chance ka mamaayos yotik manang. Ipasalig ko ka na ninyo. Ma! Utik, anak! Ma! Pagkaksa ko, ma! Utik! Ay, man si Manoy Dumi, ma! Hain si Manoy! Si Manoy ni mo? Oh! Dumi! Ano yan? No! Manoy! Manoy Dumi! Oy! Diyan ako, oy! Unsa man ka, oy? Kumusta ka naman, ha? Okay ni ko, Manoy Dumi. Dili ni ko buang. Matod ni Dok nga. Likayan lang ko nun ako nga mag-uol ko. Ay, mayo. Maogyod do, Utik. Maogyod na imong bantayan do. Salamat sa inyong pag-atimbana ko, ha? Ma? Ha? Manoy Dumi, salamat kagay ninyo. Oo, igsuon tagog ka. Maog Di yun. ko makaako nga pasagdan lang ti ka. Swerte kay ko nga naamong duha. Kung wa pa mo, mag-unsal lang ka ko dihang naliso nga akong pangisip. Siguro kung inyo kong ipasagdan, labing siguro, naglaroy-laroy na kusdan, unya, naghubo, bitay-bitay na ginunta ni. Kalain ka tanaw na ko kung mag-bold ko sa, kung anong sadan. Oy. Mura. Oy, Dome. Ay, Managan kang mga tao. Mga Mga babae nga ikasugat na ko. Naghubo na ko. Oy. Magtabyog-tabyog si Junior. Hala. Kalain ka. Tawa, maayos, Utik. Diyos ko. Kalain ka. Ayaw taon. Paita, ibiyaan kong adin. Og akong gidibdib og mayo. Buang bitaw kong kadiyot. Admiton ko sa mental hospital. Pero karon, ayaw na ko. Nothing to worry. Ug mao to mga listeners atong palamay drama compilation part 33. Ug usbo na ko mga listeners no. Daghan jud kang salamat ug shout out day nimo Oscar Abayadog. Daghan kang salamat sa imong pagsuporta ug paabot sa atong mga drama. Daghan kang salamat.